Di ay nang labadaga. Uy, di dalaga nakaherba nakarius. Allah, uy, ang dalaga ng laba. Ya. Halo guys, diyan na. Nanihapon na sila. Muli mo sa ilang utan. Napa may utan lang, pwede ko mangadyo. Tadadadang, aja bito kay gamay na. Gigutom ra ba mo? Di sa dira. Kain na. Magkamay ba ba? Di aja na, gigutom mo. Okay ra, enjoy na. Sagdira. Lami ka aja. Oh, tay isda, nagluto pa. Numadling mo. Tuhat sa mo. At pag timo-timo sa mo na. Kahit wa paggalutog isda. Adonas. Lumian si Infod dan awa. Sinong magling. Sinong magling ne. Dia po sinong tingtang. Taga mo apa dyan niyo. Dugay na may nagkitaan eh. Ilan eh? Dandi? Lami ka jud luto para bujag dah. Wow, buah. Arang kaparis dig nangka no? Dahil masarap na pagkanin. Pulay-pula. At ang ulam nila ay gulay na nangka. Na ginataan na nangka. Ang Tagalog ko nagbulinsungag. Bitaw lain ning magsigitag Bisaya no, di ta ka Tagalog ba? Di naman ta ka mao mo Tagalog. Ang hindi ko na itong video itutok. Di apod si Along. Kamayon ko nikit sa pagkang bata, Long. Email. Nang susing. Lagi gamay pa ka dito Miss Barcelona. Kalambo ng iring. Makalingaw ka adyo are guys. Lagi lang mga manok tanawa. Ha? Hindi apa laki ni. Managhanin pohon. Manatay sa to ani ha. Ya sila ari na mahuway na kay humana sila panday. Dia pud sila dani nagbasketball kana may basketballan ari. Buhi na ito si budas ni ante tangad pod. Ay mga bata ari nagkaraw-karaw sa sapa. Tanawa ilang forma dari. Di ay nang labadaga. Uy, di dalaga nakaherba nakarius. Allah, uy, ang dalaga ng laba. Uy, di apog mga dalagang cute. Inday. Wala mi kadulabhan lang no? Bitaw, uy na kuyawa man diyan ni Lung. Ipalitag tubod na anapod. Lung. Kuyawa ma. Unsa man na? Gimuan. Pero guys, puri bujag jening jutaan ano? Gibiyuhan mo sa tubod Long. Tuwa mo Long to Long. Tuwa nagagas to Mo ba? Long. Kani ba? Shush. Puri bujag ka ato. Palawan ning lugar nito Long Wala, uy, kuyawa man ni Long, uy. Wag dyan may uhaw, ani. Nagkahana dito tubod, Long. Kahibaw ka, Long? Kahibaw ka, Long? Dito kus kinaibabuan? Kinaibabuan dito, Long. Nganong na itubod, arang kahimala? Lagi? Tabang ta? Oh, sa dapit ate. Ato, kasi sa gilampasan na dyan bilinahan. Aning do, ni kaganihan to? Wala mga tubod, alang naghalang tubod. Dito ta, arang kahimala. Kaso ni, uy, para bujag, hapon ron. Tanawa. Long! Barita dah nakuan, tunaw. Wala, uy, kuyawo maning dapita, ante. Gracias, Dinis Ginoo. Kuya, wag tubod ginadaghanan. Gibiyuhan din mas tubig. Tuwa nang uli mga trabahante. Ay hapon naman, alas 5 na. Alas 4:30 sila nangundang. Naibaka na
Manguli na sila. Kay hapon na. Dapat yung dalaga di ah. Idang manghod na. Ay! Ito, joke ra day. Pwede gapon. Available. Ginapaselo ako. Joke ra to. Malabong na Nicole. Wala pananaw. Salipdan sa mata. Ante, salipdan sa mga saging. Di bakit ang nagmanukan. Kanang palibot ba ani is hayag. O kana nindot lang. Bisag pitsay. Ibabaw. Kini ngit-ngit man nila ne. Mulabong manggod ne. Yun kay mo inana. Di na ni mahangin, mainit na. Di ana. Sa di ana magtulo. Wa la bibilig aho kang kuntoy magila ahom nang kinig man nang isip te kay. Pipili mo rin yung motor. Pag multikan mo mong sa ron. Balik ninyo ugma, isabay na mo. Ano lagi problema di pukot masali ka na kay. Oo. Hoy! Magard ka atas karsada. Kana na multikan lang may idulin para tatangan to battery. Dada alam nang multicab, dada ato nang motor rom biko. Dangkas multicab. Oo. Oh, ikarga multi-cab ma'am aron motor. Aron ni mag-go. Para di na kon. Di pa lagi na karga ng multicab sa motor. Para ay karga ng motor sa multicab para. Ano do siguro ko? So, di na makuha. Kusulila. Balik mo ano. Pwede ra po. Ikaw lang may tighapon sa taha. Arong na po kay pahimunon. Ay, ninduta pa mo ubang upar. Ay, Pahinunod naman gani. ana. Uy, manglugway pa dai kuno sila mo adto na sila. Sige, nanginda. Salamat amping mo. Lung, kuya wow lagi ibabaw. Ngano? Kinapatagan na sa babaw long. Asa man man gikan ang tubod kanay pangutana. Sa ato pa ang tubod ni saka sa ibabaw. Ana yung bang nay water sheet siguro na. Ah, Ka nay printer sa ibabaw? sige lang makay. Bye-bye. Amping mo. Madto na sila. Mubalik na pod magpapohon. Pabuton sa Ginoo. Pohon. Salamat kadyo. Ha? May loo na to kay mas dako og kwanto. Ang poultry mas dako kaysa imong bay. Kanay mahimong poultry. Himuon na lang po putog bay. Maghimo na lang po poultry. Ay! Anta nande. Kaya ato magkuno na mo tuod ang mga mandok to CR. Tawson ra to. Anti lami at sige imong luto. Oh, chef. Nangka paghuling nahon da puwahon. Wa na nangka. Manok karon. Lami oy. Nas no. Ay napay puwahon na ning luto. Mga ajo kukul. Wow. Ante. Okay ante, bye-bye. Salamat ka ajo. Amping mo. Go. Guys, tuwa na sila. Mamalik na putog mapuhon. Maura to, daghang salamat.